So before day ko mobalik og Iligan City ani day no is manglimpyo sa ko gamay dire sa mong balay sa bukid. Kay lagi day kanimo mong balay sa bukid manggo day no maragwa ni kaila og silhik please lang. Kay sa kabisi ni Fatherland day og nguyang second wife day no is di na sila kalimpyo sa mong balay oy. Kay kada bagus lang duha day no day labaw pa engineer ana. Kana bitang maragdaghang kay sila kontratang giapas ba. Ay Diyos mio nganong wala naman lang ni nagkontraktor silang Fatherland oy. Pero kaning kahugaw sa mga balay karon day no day maragbintahan na lang sad pud ni day kaysa sa last year bitaw. Mo na ako na magay ko limpyuhon aning balay na mo diri sa bukid day no medyo gamay-gamay na lang jud siya. Mo na ako lang ning kuan gamay day og kinamugwangang buling ba. Kay lagi day ako ara siya limpyuhan day pag abot sa December pohon ay. Kay para sad ba malihian ni among balay og kalimpyo karon New Year. Ay mo tuo na laglilihi ang piling gwapa oy. Kay base no niya ba masalagmaan og malihian bitaw please lang. Pero unya ra siguro na may tabo oy. Kung kanabang makakuota si Fatherland ug gayag si kanuwife silang lubot no nga makapaglimpyo sila ba. Marag ka lang dapita day marag motuo na jud kog lilihi ana please lang. Ug naday koy full video ani day no ug mao ra day to no by mo oy.